best buddy, the best buddy, the best buddy. Verily, verily, I say unto you, he that entereth not by the door into the sheepfold, but climbeth up some other way, the same is a thief and a robber. But he that entereth in by the door is the shepherd of the sheep. To him the porter openeth, and the sheep hear his voice. And he calleth his own sheep by name, and leadeth them out. And when he putteth forth his own sheep, he goeth before them, and the sheep follow him, for they know his voice. Ang tingog sa magbalantay. Makaila ang iyang mga karnero sa iyang tingog sa panahon nga magtawag ang maayong magbalantay. Mununot kaniya ang iyang mga karnero. Ang tawag sa pagkabala, ang hinaot nga ila, untang mapuy. Ang tingog sa magbalantay. Domingo sa 6:30 sa buntag, dinhi lamang sa DXGN 89.9 Spirit FM. Ug mga religyoso nga sa ilang kinabuhi. Maayong buntag mga ka-spirit, adlong Domingo, petsa 4, bulan sa Setyembre, tuig 2022. Sa ngalan ni Father Richie Ching Gamaya, ako sa inyong makauban karon. Ate Christine may kamus alang sa usa ka espesyal nga episode sa Tingog sa Magbalantay, ang programa sa atong mga obispo sulod sa Dade Tama, kundiin ilakitang taga-iha sa mga pagtulunan ug giyahan isip mga Katolikong magtotoo. Ug karon mga ka-spirit, espesyal kaayo ang atong yugto o episode karon tungod atong mailhan, makahinabi sa personal kaayo nga pamaagi o sa personal nga aspeto ang atong halangdong Arsobispo sa Davao, Most Reverend Romulo G. Valles, diha sa iyang pagsaulog sa iyang ika-5 o ika-25 nga selebrasyon sa iyang pagka-obispo. Ato siyang duyugan sa iyang pagbalik tanaw sa iyang mga kasinatian diha sa iyang pagtubag sa tawag sa atong Ginoo. Maayong buntag, Archbishop. Salamat sa imuhang pagtubag sa akong imbitasyon alang niining interview para sa imuhang 25th Episcopal Anniversary. Duyog sa imong pagsaulog no o sa imuhang anniversary ang atoa pong pagsaulog sa bulan sa bokasyon. Og tukma kaayo tungod kay ikaw ang among labang piniyalan dinhi sa Archdiocese sa Davao. Yes, may buntag kayong tanan. Medyo gwapo ang intro ni Christine sa atong programa sa DXGN, DSN, Tingog Magbalantay. Kay kada unang Domingo sa bulan, which is today, September 4, tuka na sa Davao. Unya, paatras na niya itong previous month, August 6, may pagsahulog na ko sa ika-25 Silver Jubilee sa akong pagka-obispo. Sa man to, Agosto man to, madulong po to, ang PC mo to wala pa, pang 6. Karon morning, past agenda. Karon tingog sa Balantay sa September 4, may topic karon kay ingon niya, pod ang interview, may kalabutan sa atong dugang appreciation sa Vocation Month, September. Sige, Christine, salamat kayo. Yes po. So, gikaingon na ni Archbishop, no, ni adtong adlang Webes, atong gisaulog ang launching sa ato ang Vocation Month o Bulan sa Bokasyon. Kung di nang atong tema, Family Seedbed of Vocation. Yes, so, yes. tingali Archbishop, no, ubay-ubay pa ang wala kahibalo, labi na ang katong mga batanon, mga young generation na to, sa imuhang story sa vocation, sa imong kasinatian. So ang among pangutana karon is i-cite unta imuhang personal experience how your family helped you in your discovery of your vocation. Yes. Okay, salamat. So, just
tidbits parang, doon ay context akong tubag. I am now 71 years old. I was born in 1951. So it's easy to calculate, no? So, 72 minus 1, always na. 71 ko. Yeah, kay 1951 na tao. So, ang akong tubag niya na, ang murag first chapter sa akong kinabuhi, maun ang chapter o yugto nga dito ko sa Bohol. I am Boholano, pure. Both parents, dito ko na tao. Kaming tanan sa family sa Maribok, Bohol. And I was born there in Maribok and was there sa Bohol, dito sa Bohol, up to grade 6. So, ang unang yugto sa akong kinabuhi, kintakon, putangan akong part 1, part 2. Ang part 1 was in Bohol since I was born up to 1964. Summer of 1964. Kanami ko summer, pag closing sa eskwela, summer man to, mga March, April man na, sa una, the old system. So, natao ko, July 10, 1951, up to summer of 1964, closing sa school year, dito ko sa Bohol. Busa, akong tubag niya na, imong pangutanang, I was born in a family, very Catholic. The whole town, the whole neighborhood, mga parentira po sa Anislag, Maribok, Bohol, very Catholic. Catholic yun. Apan, mayroon ko, tingali, maka-inspire ni sinaminaw ko, ang akong mismo nga family, both tatay and nanay, and 3 sisters, older sisters. Ako ang kamanghuran, the only boy, upat me, ako ang kamanghuran, tulo ang magulang, murag average. Church-goers, pero dili ka nang mayroon ka devotees type, dili sila. Dili po sa family nga doon ay murag laing nga mga, murag anti-church, murag mabinuang, murag naigamay nga cynical, sa simbahan. No. Loving sa church, pero dili bitaw ka ng murag devotees type, laro ba na. Pero, doon ako'y duha ka tiya, duha ka families, nga more than us. Ang usa ka family, Bohol niya, sa Bohol up to grade 6. Ang usa, the only professional sa family sa kong tatay, 13 sila sa kong tatay, kinire naka-college, na imong teacher. Meron po siyang teacher, tiyo na ko ni, unya, they were teaching in the Catholic school, parish school. So, akong treatment, and very parangga ko nila, labi na namatay akong tatay, so, kung kasi churchy kayo sila. So, dito murag, dako silang influence. The other family, dili kay edukado, pero church kayo. Kanabang, labaw og intensity kay sa mua. So, kana lang isahit na ko, very Catholic me, pero murag moderate. Pero I was surrounded with very intense Catholic atmosphere, no? Sa very Catholic. Kanang manimba was a clan enterprise. Magsilinggi tayo, oy, mga to na ta. So I was born in that context. Very Catholic yun, no? And then average. Now, ngayon ko 1964, pag summer, humag-graduation, patay na akong tatay, 4th grade ko. Nanay na lang ako maigsuon, tulo. Pat ni, ikaw pat ko. Namalin mi Davao. So that's another chapter sa akong part 2. Davao, up to now. Now, ang dakong kalainan, Christine, kini, part 1 sa Bohol, very nice, very warm. Ako, tigsimbag yun ko. Ang dakong kalainan kay, pag anin na mong Davao, we became very close to the church. Tungod sa mga paring Merinol. Tungod po sa proximity, diin ko nagpuyo, dool kayo sa parish church. Ang family po sa kong brother-in-law, dool na po me, ang balay, dito magsaka ang pari. Close kayo sila. So, akong magulang na close sa pari, akong nanay na close sa pari, the whole family na imong close sa Merinol missionary. Unya, lahian lang approach kayo, mura ba og, kung sa Bohol medyo
ang pari, mutan man, pero murag bitaw nasa konbento, kamay murag, Napay distance. murag na distance, yes, murag mga mataha. Kandi kay maot sila, matahay sila. Ang Marinol, lahig side sa kayo, hinga may guhon. May guhon kayo. So, hinga may guhon kayo. So, maunay containing samot. Unya, maunay usa ka factor na himo kong altar boy. Unya, eskwela pag yung Catholic school, which I think kanang pagbalin mo diri ning anhi og May pagka June of 1964, meaning school year 64-65, first year ko sa Marinol High School of Lupon. So both mga pari nga Marinol o mga pari nga Madre. Busa lahi na pod nga experience both simbahan pero lahi na pod ang closeness nako, no. Siguro din na tao ang humok marabag akong seedbed sa family in different context sa nag-surround nako different context kanang di na humok mataw ang bokasyon. Now, if I may continue, balik sa Bohol, di siya murag midway kanang moderate ang family. Na ako'y mga classmates. Now, I have to explain this. Ang central school namo, katawan at that time, tungkol ang central school, wala sa poblasyon. Ang central school na sa baryo, nasa mga baryo. Medyo may tabo na karon pero at that time, mahambog sila nga, ang central school sa Maribo, katawan kay nasa baryo, wala sa poblasyon. Therefore, naasa mong baryo. Musa ang katong mga giilan ng mga class, mga taga-poblasyon, muhait sila ko sa baryo, mga 1 kilometer away. Anyway, dito sa ako mga classmates sa elementary, na mga altar boys, unya ibuk ko nila. Musimba ko dito sa simbahan, kada Domingo, makitaan ako sa classmate nga, nasa simbahan, nang kaibog. Pero di na ko nagibaliwala, pero I wish kaimunan ko nila. Pero taga-baryo man ko. Now, transfer that kaibog, kanang-gana, nga fascination sa altar sa church. Di na ko sa Davao, doon na ko. Altar boy na ko. Nang na-fulfill. Nindot kayo akong feeling disposition. So perhaps, diha humok na tao ang vocation. Then, finally, Christine, maminaw sila. Kamo naminaw ko. Naka-attract na ko yun. Naka-attract na ko. Ay, let's go back. Ang mga madre o mga pare, Marinon, malipayon. Malipayon na mixed with interest. Kung ano mo kayo sila, oy ka ng trabaho, kasingot, matubukid. Marabag, ay so, unsa nila ka, lahi ang itong kahintang, kalahi sa pagkaon, kalahi sa forma, kalahi sa mga forma. Pero naapa, makita na ko ang inang just malipayon ng pagserbisyo. So, exciting makaini, mga kinabuhian, no? Of course, all the mga perks nga, mato sa baryo, pagkaon, yung ana. Pero, ako muna naman, ninduta ba ng kinabuhian? Malipayon nga pag-alagad. And then I said, can I be like them? Muna akong, maybe nakipangutanan nga lain. Yes po. So, dito na-stir ang imong curiosity po. Siguro, no? Kung ngano, unsay secret sa ilang happiness, sa ilang joy. Yes. Bitaw po. So, ang ako pong next na pangutana is, kadto siya, na-experience po nimo, na-introduce na po ba dito si Jesus or ang Catholicism mismo na, pag ingon ano ba pag sa Katoliko malipayon? Balik na sa Bohol, very clear kanang Jesus, simbahan, mga sacraments, go to church, very clear na maybe not perfect but dili ko klaro sa ko anak. And ang sistema when I was at that time since birth up to grade 6 balik ta doon na may catechists ng mga anak. Public school, doon na catechists mga anak. No. Dili man, ako naman dili full 10 months sa school year, pero marag na period ng marag
6 months of the year mo na siya. Then, sa summer, it was for us an exciting thing. Sa summer, programa sa catechism. Meaning, gamito na po ang room sa public school, kung bakante man, summer man, unya, series of marabag, sa mga ito, mga 1 month, nga tawag na mo. In fact, ang name, magkatekisis ka. Dito wala po klase, using the classrooms. Unya, wala niya po itong katekist during the school year, pero ang ako mo duman nga, doon na sa invited storytellers, na stories of the Bible. Mote ganahan may, hindi pa kuman, would end up, doon ko, katong first confession, patuon mi sa simbahan, first communion, itin mi. So, Police de Mayo, patuon mi sa sentro. So, during the school year na ay catechesis sa classroom, na po'y summer catechesis. Now, pag abot na sa second phase, balim sa Davao, all the more, nindot kayong catechesin. Of course, I was in a Catholic school run by the sisters. Nindot kayo. I have beautiful days sa akong kwan. Yes, so klaro kayo na ang Jesus na sharpened dili sa Davao time na nako. And ringside kay kon man ko kayo, unalboy man ko, close kay ko, ana. Which could not have happened kung ito po sa Bohol. It will remain more distant ko. But alkanse ko sa classmate nga taga-poblasyon. Pero diri yun, ringside yun ko. Doon kayo. So, ang next po na question is, sa family, balik po sa atong tema karon. Tungkol sa imuhang family, I know, feeling ako kabalo ko sa answer, but it's better if kanang ma-explain or ma-cite po nimo. Were you inspired by your own family? Were you inspired to be like them, to be a Catholic like them, or were you not? Yes. Makaingon kong, as I said, I would not tell a lie. They were not that more expressive nga kwanjo. Gawas na. I'm talking about Bohol context. Kung ano siya, moderate yun. Dili sila marabag muhimog limat, mamaot, o musimba, simba. No, they would encourage us, simba. Sa umindot kay but moderate. But dili sa Davao, as I said, that close me, ang akong magulang kay na si W. Elman. Teacher siya, ang akong usa ka brother-in-law na imong secretary sa parokya. Kanang marag so, kwan gud me na close na. It is in that sense that now, mingon pa katong mo, ni-express na ko magpari, no? Katong niingon na ko magpari ko, which began, I know very well, when I was in first year high school pa. Kay kung kay ko, na caught up to ko sa pari, ganahan. Tungod po kay daghan kog mga classmates o schoolmates nga nakaila nga nagpari. So, tunog itong istorya. Sugod ang first year. Paniingon akong nanay nga, no. Ingon akong nanay nga, di ko gusto nga manaya ka high school pa. If you want, maybe mulat ka, humanang high school sa gawas, after high school, magpari ka, sur ka seminary, but not in high school. In fact, towards the end of my first year, mianha ang pari nga Amerikano sa balay. In fact, he told my mother nga imong anak gusto mong pari, ingon man akong nanay nga no. Pabuta siya nga, pabuton nga mo mag-high school. Murag undang ang pari, maragwa siya may labot kayo, maragwa na ko hilabti. Pero nagpadayon tong gana, sige po tong talk kay kada tuig na may marunod og si but then, tama ito, murag ning undang tong masul seminaryo, murag ang istorya niya, kadto mo graduate og high school, may manulod. So, buhi gyapon tong gana. Pero murag ang target at the end of high school. Okay. Yes.
So mga ka-spirit mo, ito ang unang bahin no, sa ato ang pakihinabi kay Archbishop sa iyang vocation story. Ug sa atong pagbalik, daghan pa kitag mga mahibaw-an bahin sa iyang bokasyon, sa iyang pagtubag sa tawag og bubalik kita human lamang nining mga pahinumdom. The Memorare is a prayer prayed by Saint Bernard when he had a vision after a very strong temptation, difficulties, and struggles in his life. It was a very effective prayer, and now prayed by the whole world to ask the intercession of the Blessed Mother for all our needs. Remember, O most gracious Virgin Mary, that never was it known that anyone who fled to thy protection, implored thy help, or sought thy intercession was left unaided. Inspired with this confidence, I fly to thee, O Virgin of Virgins, my Mother. To thee do I come, before thee I stand, sinful and sorrowful. O Mother of the Word incarnate, despise not my petitions, but in thy mercy hear and answer me. Amen. Okay mga ka-spirit, balik kita sa ato ang programang Tingog sa Magbalantay. Kundi natong kauban si Archbishop Romulo Valles, dinhi sa ato ang pagdiskubre kauban niya sa iyahang vocation story. O karon mo fast forward kita sa iyahang story no, diha na kita sa iyahang 25th Episcopal Anniversary. Ato siyang pangutanon kung unsay kalahian, do na by difference sa priest muloy o sa bishop muloy. Net kayo, no? Now, okay, background na naman, Christine, no? Pagkauman ako high school, ang school year was 1967-68. Mo na ending, kay anak mato school year, mutunga bitaw. Nag-graduate ko March 1968. Pagka June 1968, nagsugod ko seminaryo. So, after high school, unya, ang akong first year high school was in the seminary now, taga-Tagum man me. Under me sila sa Tagum. At that time, ang Tagum, nag-cover pa sa now, mauna ng Davao del Norte, Davao de Oro, Davao Oriental. Usa na ka obispo anak, na naminaw karon. Taga-Oriental man ko. Taga San Isidro, Davao Oriental. Ika sa Bohol, we moved to San Isidro. So, taga-Tagum eh. Ang among obispo si Bishop Regan. Ang among seminaryo at that time for newcomers sa Tagum, kanang gitawag kang Quacks. Kani ato Quas na Queen of Apostles Seminary. Busa after high school, school year 1968-69, mo na akong first year sa Tagum. Then after that first year, mag-major naman, balin mi sa St. Francis Xavier Regional Major Seminary. Busa in 1976, school year 75-76, pagka April of 1976, I was ordained a priest. Pero thrilling kayo dito sa Amua, sa gitawag Bato-Bato sa San Isidro, wala pa ito, wala pa mga namang simbahan. Busa, giordinahan ko sa public school, elementary school, ang altar mo ng murag kasagaran high school na yung murag stage sa kabayan sa building na yung mga steps. Diha ang altar, si akong nanay dito sa silong, na itapal-tapal lang, ipa sila. O dito ko rin 1976. From then on, no, 76, dakan ko mga dakan, 2 ka parokya, assign ko Tagum, assistant. And then, after 2 years nga assistant priest ko sa cathedral sa Tagum, that is the cathedral for both Oriental and the Norte and the Oro. After 2 years, gibalin ko sa dako nga parokya sa Mati. So, assistant sa Tagum, parish priest sa Mati for close to 4 years. And then human sa Mati, move back to Tagum. Tagum, Mati, Tagum, parish priest ko. Pero andam ng eskwela sa Roma.
And then, eskwela sa Roma, balik sa Roma, wala ko ma-assign sa balik sa Tagum, dito na ko sa seminaryo, here in Davao, Remase. In 1997, ikapito katuig na ko sa seminaryo, mo tayo pagtawag na may mo ko seminaryo, may mo kong obispo. In 1997, dito ko giorinahan sa cathedral, kanang old cathedral sa Tagum. On August 6, 1997. Manang August 6, 1997, dito ko orinahan. Unya, giorinahan ko already assigned as Bishop of Kidapawan. 10 years sa Kidapawan, transferred, made Archbishop of Zamboanga, Archbishop of Zamboanga. Then after 5 years, balik sa Davao. Installed ko May 22, 2012. So mag 10 years karong tuiga, mag 2012 dinhi ko. Busa kuitahon nimo 1997 og 2022, no? 2022 is tama na 25 years. 25 years nga length of time nga obispo. Now, human yan ang background, siyempre pare, obispo, ang makita na kung kanino tungod kay na obispo ko in the area of Mindanao, murag pare-pareha ba, one of kung sa kalainan sa muloy, nga pare, muloy nga obispo na, murag usa sa ako makita nga murag common mao nga tong style nga ang mga parokya o diocese dunay BEC busa mao nay naka murag binding thread kumbaga GKK kay sa Davao Tagum Davao yan obispo Kidapawan GKK gyapon busa mura pagwa ko mo adjust pa kayo, medyo na kalainan pero I'm just citing, murag nindot kay ba na thread. Pag adto nako og Zamboanga, medyo bangununon pa, i-develop pa ang GKK. Po GKK, BEC gyapon Zamboanga. And then back to Labaw na. And then medyo kalainan sa pare obispo, nakanindot po Christine, tungod kay ang mga pare nga akong kauban sa Kidapawan o kauban sa Zamboanga o sa Davao, another morbag way kalainan tungod kay mga remase. Batay na mga remase. Dili man nga murag na obispo ko o Bohol, na obispo ko Bacolod, which happened sa ubang mga obispo. Pero I'm just saying now sa atong mga naminaw karon nga kini mga butanga nga how to run a parokya, murag dominant ang development sa GKK. Biruan. Unya, muli ko sa mga pare, murag pala ang istorya kay Remasiman. Remasiman. Busa, kana gani, akong gipulihan ang nimpulin ako sa Kidapawan, taga Remase. Unya, ang naubispo karon sa Zamboanga, Remase. Kana mga pari ba? No, Remase pa kayo, no? Bishop Abel, napari ko sa Tagum, sa Mati. Busa, kana mga butanga murag, wa ko maglisod, walay kalainan. Ang kalainan lang, makuha na ko, Christine, mo ni nga, wa ko kayo maanad o admin. Wa ko maanad ko parokya. Medyo ka ng administrative, no? I have to learn. May struggle gamay na ko. You may think nga wala, pero baguan ko ana. Kana mag-opisina, murag baguan ko ana, no? Apan, ikatulo, Christine, pari obispo, I have said it already to some people, but maybe lahi ng okasyon ka TSM, you may not believe, but I was and I am still extremely shy. So,
some people have heard it. You know, sa seminary, bahita seminaryo, no? Nakadungog mi nga kinanglan good health ka. Kinanglan buutan ka. Kinanglan may kag ulo. Ana, ulo na. Nahilatin. Mo nahilatin. Mag-disot ka. Ana. To be honest, yung ko, og discipline, kaya na ko na. Og study high, medyo kaya na ko na. Mag-ampo, medyo kaya na ko na. Hindi na ako makaya to stand up, to speak, to stop. Extremely dako na kong kadok. Dako ng monay kalbaryo na ko to stand up. Bisan, tungod kay, to cite an example, no? Illustrate. When, back to Bohol, when I finished grade 6, no? Kung kunuhay ko, valedictorian, first honors. Pero at that time, marsama sa nanat, may mo ko speech, kailangan mo na ito, may mo kag valedictory speech sa program, di ko, gubot sa balay, gubot, ingon ako na, nansam ka, di ba ka, ko bahala, iuli ng ribbon na, di ko, na, I think it can be, kung tanaw ng record sa kanang elementary school, that was the only graduation nga, ang first honors, wag gimusulti, bahala mo, di ko, wayo ko, kunya, sa high school, maayo man ko sa klase, pero mo recite na nga, hadok kayo na, hadok yun, hangtod seminaryo yun, maingon na ako mga classmate, more in the Hilomon side, busa sa diyang napari na ko, mapugos ko, kamay, pero madala na mura ko naka-cop up, pero pagka-obispo, lahi na gid kayo. So, maybe, dili malata, po that was the big kalainan, are you asking? Now that you become, you are a bishop, 99% you have to stand up alone and somehow speak, explain, represent, dako kayo nakakuan, dako kayo kanang dakong adjustment kalainan. Pero in terms of personal way, ingon ko nga, maurigay si makatawa may dadiriga mga pagkaon, sus, boy ko mausap, magkatawa. I could not continue sa ikay, may muot ko sa kong kaugalingon, no? Kaya basi, man na pagka-istorya, pero, anto gani karon gana ko mga isda kagpay na mga bulinaw, mo ni ako ang, pero, kato ingon ako nga, naay mga common nga butang, nga pari, pagka-obispo, pero napoy nabaguan ko, nga lisod na ko, kanon, hangtod karon good, Christine, hangtod karon, muabot ang akong sakit, nga makurbaan ko, di katidal, mura ko matrandar, sometimes I can control, pero night times nga mura, di naman ko maka-escape, mamaya ako how I grew up. So, maabot ka po ng markaraan nga imong trauma, tawag na, ang imong make-up pagkatao, matrandar gyapon ko. Kay, I was like that as a child, no? Nindot mga ka-spirit at ang mga nahibawan karon kay Archbishop, no, na murag po dahil siya kita, no, mga, ako nakulbaan gid ko sa kuang first interview kay Archbishop, og mapasalamaton gid ko nga same day gihapon yung mga experience. Atong pagbalik sa mga naminaw karon, no, balikan pa nato paghuman sa atong mga pahinumdom. Ang next pa na mga trivia gikan sa ato ang very own Archbishop of Davao. Spirit FM. Unwind, relax, and have some fun. There is everything under the sun. And when the day turns into night, there is more to see under the lights. Time with friends and your family. You can go fishing the full day. Play golf on a sunny day. Swim in the pool or in the sea. Man Grande, a place you call your own.
Ocean Resort. It's not just about picnics, outings, and swimming. Mergrande also offers packages for wedding receptions, debut, baptismal, birthday, seminars, and conferences. To find out more, call us at 298-4100 or 298-4101. You can also visit our website at www.mergrande.com. Mergrande Ocean Resort, Alomo, Davao City. Sa mga baguhay pa lamang naminaw, aniya kita sa tingog sa magbalantay kauban ang atong Archbishop Romulo G. Valles. O karon ang atong pangutana bahin gihapon sa iyahang pagka-obispo, no? Diha sa imong pagka-obispo, Archbishop, luyo sa mga weaknesses, sa mga kagahig ulo, sa mga taga Davao o sa imong ginsakpan. Makaingon ba ka, Archbishop, nga kaybaw na kamuhigugma sama ni Kristo? Yes. Pagkaninot mga bulsay nga pangutana, mas kini ang gitawag na ito mga igsoon namin ang mga miti, gini ang mga bugat. Now, Christine, that's a good question, pero mayroon ko sa itong naminaw karon nga, morag, uban sa mga tao, I have many times, takamay kayon nga, ang mga tao, mga apil, mga pare, reliyoso, mga tao, mas santos pa ka sa kuha. Sa tinod ba? So therefore, ako unang tubag niya na kanang halubilo sa mga tao, pag-alagad sa mga tao, murag silently and countless of times, I have said to myself, uy, pagkalayo rin ako sa mga tao, no? Sometimes nga, I know nga nawalan ko pasensya. And then, I know nga kanang tawana may pinagdaanan. Sa Tagalog pa, may giagian, nag-ilaid sa kinabuhi na siya. But yet, nanong ang iyang puro magaan man? How can he be so composed? And then, I see myself sa tinudang kung ako pa na siya, dugay ako. Okay. How many times that I've seen mga pari, naminaw ka, mga pari nga, ang mga, parang kanila, ang mga problemado, man yung tunog na naikuan. Pero, mga isuon as, you will agree, daghan sa mga pari as usual, ang standard o mga buutan. Daghan nila, unya, kung ako po siyang makita, halubilo sa obispo, ningon ko nga, uy, obispo ko nilalayo, ramang ko, kulang ko. So therefore, ambot karo ba na Kristino? So ang unang masultin ako ninyo karo, kini kasi kasing yun, no? By being with you, being sa mga pari, mga religious, mga JKK leaders, tagang kayo, nga kwan, how you taga-taga diyan. Hindi ka marawag ang inyong flavor. Taga mass media. So, ang inyong flavor, yes, trabaho, pero makita na ko ang mixed sa inyong lihok nga gipangga ninyo ang inyong apostolate. So, kung makita ko niya na ang effect niya na maka-reflect ko, makain ko, agoy kakulang gid ako. Simple, dili man every turn nga maraming ko nga, luyan ako, no? Pero sikreto lang na. No? And therefore, and kamo man akong kauban, mga pari man ang kauban, therefore, makita ko, being together, I said, I can feel that the love and spirit of Jesus is alive. Is alive. And I am sustained. Tinuod mga dunay mga situations na problematic ingon nimo. Ana sa mo te background yan. Well, ingon ko kuna dili kay kon naamang yun. I always kunay problema kumusta adbi siya pag-handle nimo. I always and Christine dili automatic murag karon nga the privilege of age na. As I said, I'm 71.
71. Marabayan ko, whoops, Romulo, tipik lang kini. Do not forget that, for example, na lay person, ingon ka no? Lay person nga medyo, ay kalimot, tanawa ang dako nga picture. Tanawa akong picture sa mga butan nga pare, mga lay faithful. For example, karon magulang, two bag-o nga occasions. Congress of Divine Mercy, you were there. Pagtanaw ka sa mga tao, nga naman silang wala makuha, manimba siya, makago, mo plete, gikan sa, pagka, you're amazed of that, no? The quality, dili man, thousands, pero medyo dako-dako, but you are sure that they have come because of a certain love for the church and Jesus. Yan, mga pare. So, kung na yung mga problema, ang privilege sa marag maidara na, maingon ko nga, ay kabalaka because the bigger picture is there's so much love. There's so much commitment. There's so much pagkasimbahan together. Palabiya lang na, ayaw kasangit niya. Siguro, kundi na ko kanunay na i-maintain. Siyempre, yung ka, saan ako ni nga murag ko ano. Now, I just ask me very klaro. Now, and always mabalik ko nga I don't pretend or I don't hold the mindset, Christine, kanaminaw karon nga I'm super excellent than you are nga magay ulo nga sama sa kong ingon nga baya nasa kong una nga kalma lang muloy para parihara baya pod mo ugay nagulo ugay ang pakag ulo ini lang. So therefore ingon na siguro not that I would not become impatient. Yes, I do. Pero ako i-temper ba? Sa init pa. Ako i-temper. Ay, palabi kay ikaw po. Di ba, naka-experience na ka mas grabe pa kanila? Mas di ka angayan nila. Ang bottom line ni Christine, nung naminaw karon, I have seen how the grace of God heals. Tagaan kita murag tagaan mamukuan na kita. Especially if muatras tagamay ba sa conflict mo. Let the good Lord heal us. Kanang murag nagkabuhi o mga istorya kita sa mga nagkainitay. Ano pa ingon mo kay ulo na pero muatras ta, I think the Lord will let you realize mura na magtaas imong tingog. Ikaw po, Bishop, taas na imong tingog. So, given the time, mauli ta. And then, kalimot ha, ang main character ba sa atong katilingban, mo ang pagsidab tanay. Mura mo tabang nag-cool down. Kay, mas dako ang gugma, dako ang kanindot sa paghiniusa being one family kaysa conflict. Conflict na maugsa rakto pagkasulti love is greater than any conflict na so I have seen it in myself and in Davao. Therefore ang overall picture yun nindot yun. I'm always amazed at the balik tayo kaduhang picture sa Davao atong September 1 ingon mo na ninimba, mga madre, mga brothers, dito mo, nag-cover mo. Unya, nakakuha na si Father Ronald, no, Arcelias, o mga 16 parishes nga may volunteers. May mani Christian kay, di man ka magununa o magkuha tag volunteer sa vocation. Di ba? Promoter na sila. Katong-bitong gipa, ato na yung budgeter ng sweldoan. Wala may tao kay, puro mo kita na kusang loob. Kasi kasing, may kanindot pa ko, mawaw gani ko nga, sila na po, gisugo na po. But no, they were so happy to be there. And that's for me, that moment, makatandog ba sa ka obispo. And to think, I tell you now
I tell you now, come on, amin ako, to think, kanang nga po na, maminaw ka sa atong audience, dili man kanunay ang obispo, o maybe some are gifted, but dili kanunay nga, magkanado kami. Mura ikaw mo report sa work na yung mga adlaw nga bad day, no? No. So, to think, I have to tell you now, that afternoon, medyo, for no reason at all, o basketball pa ba? Di mo kung kasyot karon. Mao ginitabo na. You know what I mean? Off na yun, something off. Off to po na yun. Smile ko, pero di kayo, for no reason at all. Ambot ka, no? Diba? So, but yet, when I entered the church, kita ko, huy, kada ka mga madre, especially contrast sa niaging September 1st, kay pandemic man, katakan kayo, seminarians, na mga volunteers, mga pari. So, medyo ako'y kulang mga igsuon. I was the one, humanly, as Archbishop, estimating marag gamay ra ni, oy. Then, I realized, reflection ko na, I realized how limited ako, how kulang sa pagsalig, nga di ay pag-adto nako sa September 1, bibo ang mga tao kay they continue to love the concerns of the church. Kanindot, no? Archbishop, sa ako ang personally, no? Nindot gid ay ang self-reflection, ang pamalandong, ug ang humility nga kuan among nakuha sa imuha, do wala ta naghisgot og kanang Bible verses karon na TSM, but then ang pagtulunan sa humility og self-reflection ang among nakuha sa imuha. Ug tungod yan, Archbishop, I think ang pananaw sa mga katawan, labi na si mga kauban ng mga pari, no, ang paghigugma nimo kanila, ila sang gibalik, ilang paghigugma kanimo, og nakabalita ko nga sa imuhang 25th anniversary, naghatag daw sila diha sa usa ka symbolical o nindot nga gift sa imuha. So, pwede ba na nimo ikwento sa itong mga ka-spirit? Yes, okay. Now, ang background no? Mga isuon, I have said it publicly na hinay, kay nakatigo nga ta. Ako as a person, as a boy, as that naginusara nga boy sa family man. Among family, very small, unya middle class, a little bit lower middle class. Wami maanad og private ang padulong mangaon man kamera talasa may maanad na mag-imbitar private. So mga birthday, mga iunana, medyo ako maanad ka. Nasa ko ba kumaad kay murag center of attraction ka? Kay manab ko na ay paginambog ka. So hindi man ay nambog pero maanad ko na nga ayaw pa ka. So as you may investigate, kapilar ko naka-birthday dili. So, kadto I was struggling. So, but you have to. So, kung gito kayo, wag yun na po ito padak. Medyo subdued tong 25. Dagangay nagreklamo ko ba kay balo? Mino. Tinuod na. Bishop. Mo to, kay ako, mas daw na no, marag medyo, yung mo na gito kaya. Now, ang kanindot ni Ani, yan tong salo-salo diri mga igsoon, evening of August 6, that was Saturday, nakurat po ko kay sa nindot kay diyan nga panihapon diri, no? Ang mga pare nagunaw na tagaan ko na gift. Kini mga igsoon akong klaro na murag yung gift nga guided by the Spirit. So meaningful. Buwan ako pabuta. Si Father Roy Mias, nga mo'y leader karon sa mo'y coordinator sa mga pari, mo'y mihatag na ko sa gift. Niya ang gift. Niya ang gift. Now, gibutang ni balot, na balot tinao, di ba gibutang, buwan ako tanawa. Pero ingon sila murag, antique ni, describe nila, no, antique ni. Unya, paggabihin ako gabrihan. Sus, mura ko kaluha pagtanaw na ko itong kay mga igsoon, kini nga
lampara, o kingki tawag na mo sa buhol pa, is ang exact replica sa duha ka buok na mo nga kingki sa buhol o sa balay. Unya, na may Petromax, pero kada pista lang pasigaon sa buhol ni pista. Maratog, paputo, pinangga po kayo ito. But next to the Petromax, mauni. Unya, akong trabaho, mauni nga, diglimpyo ko mahapon, anaon niyo, tapos, kabalo ko niyo, ginawaan niya, anaon niya, newspaper, katong, di pa, mga papel, lagod, So, ako'y tig-trim, tig-tibong o gas, mauni ko trabaho. Unya, ibutang ni sa among lamisa, kaya ako magulang teacher man, kada uli niya, mag-lesson plan siya, exactly the suka. So, ang gift sa mga pare, takang meaning, it brought me to my family nga constant light para sa kuha. It brought me to the light of Jesus sa gugma nga ipakita sa mga surrounding us, sa family. Ulit pa kayo. It brought me to the boyhood in ang warabag ang ka-decent kada bang magtubo ka dili dato publiko igo-igo nga nabuhong ka sa pagmahal kini lampara pagka nya it brought me to the memories nga naa na ko responsibility kay mana mo tumagwan ako na si Romulo basta ko Romulo wa ilimpiyohi ang kuan ang tubo man bulingon so kuha na po ko imong trabaho na so pagkanindot yun sa kuan ang kuan then gihatag nila you become as a bishop a light but I said remember akong gisulod sa mga pare ang obispo yes somehow is a beacon in the local church but he will never be a beacon kung dili siya mapatakod sa Ginoo. I cannot produce my own light. I borrow my light from Jesus. Unya, yan ako mga pare. But through my light, even how flickering lang, kamo po mga pare, maka-encourage na ako kay nagpasiga mapod mo sa inyong lampara. Ang mga lay people, napoy lang lampara. So, bisag unsa ka gamay akong light, dako bagamay, pero dako biya atong kangikit. Ang kalibutan gabi si kadi kontra sa light of the gospel. So dili man kay ko mabalaka kay namay imong light, Christine. Ang light nila Dexter sa DXGN, ang inyong role, light man pud na. Ang sa mga pare, mga lay leaders na to, mga light man na. And therefore, bisag gamay lang, o sometimes, mas kusog pa sa kuwapan, murag very encouraging. Therefore, kini nga light, nga simbolo, nga nindot kahit pasalamat sa mga pare, ako gining mahalo, no? Pagka, may history sa ako, my reminder of the past, but also the present, no? It is not a light of super excellence, nga ako lang, but it is a light of companionship. It is a light saying, Christine, ay kalimuta ang imong pabilo pod, itrim pod. Dexter, Padre Richie, ang imong light, Padre Richie, ha? Magdungan ta kay, dako ba yung ngit-ngit? Di may mo ako ra kay, maglisod po ko. Usahay, makuha ng gas na ko. Kaya wako mag-ampo, unsa ba? O abot ang sumpong sa ulo, kung nagpasensya, huy, magtinabangay tanini, we are in this together. Pagkanindot ng kwan, wag gini, history, na mura ko nakaluha, tultulan siya sa Ginoo nga, mura great reminder of my past, very personal, o usab sa present nga challenge, nga we have to be light to one another.
Kanindot Archbishop sa imuhang pag-share no sa symbolism ni anang lampara. Sa tutawag niyo kinky. Kinky pa tawag ng mga kinky. Oo, sa amo ano. Sa katong mga medyo younger karon wala na siguro sila kaabot ani but ang symbolism niya ang iyang kaimportante sa imong kinabuhi. Salamat sa pag-share sa amo. Og lastly mga ka-spirit no, mobalik pa kita alang sa mga announcements o mga hatag pa nga pahibalo sa ato ang Arsobispo sa Davao. Mobalik kita humani aning mga pahinumdom. Davao Security and Investigation Agency Incorporated is now immediately hiring security guards. Male at least 5'6", female at least 5'5" in height, 18 to 35 years old. Apply now at Dasha, located at Escandor Building, corner Juan Luna and Damaso Suasu Streets, Davao City. For more details, call 227-4768. See you there. Oh, ni ano siya. 1, 2, 3! Welcome home, Hoy! Unsa mo? Unsa ka pa? Hupay paguman sa akong klase sa agro. Unsa gui pasalubong? Tsokolate ba uroy? Nag-practice kami nak. Kay, inig makasakay na kag barko, ready na mi. Aw, mas kuya jud kog tarong. Pero basta sa agro, mga damgo, makabot, sigurado. Okay na, study hard ha? Sige na, pang-ipos na mong gamit. Ugma na po tang practice. Agro Industrial Foundation College of the Philippines offers maritime courses, BS in Maritime Transportation, BS in Maritime Engineering, TESDA courses, Food and Beverage Service NC2, Automotive Servicing NC1 and NC2, Kindergarten to Junior High School and Senior High School curriculum. Also offers Maritime Senior High School, the only DepEd Marina approved maritime high school in Davao City. Agro Industrial Foundation College of the Philippines since 1976. Be one of the Filipino seafarers worldwide. Visit their website at www.agrocollegedavao.com or call them at 082-295-2902, 285-0315, and 293-9948. Mga ka-spirit, kini ang ika-ulahing hugna o bahin sa to ang TSM karon Domingo ha, September 4. Og kaubang gyapon nato si Archbishop Muloy no. Daghan kaayo kitang nahibaw-an personal na mga trivia, personal na mga kabahin sa kinabuhi ni Archbishop labi na sa iyang past nga nagdevelop sa iyang vocation, sa iyang faith nga mitubo. Dungan na kita, makaingon ko nga dungan na kita sa iyang journey, sa iyang vocation nga hantod karon. Though same no sa isa ka lampara nga kailangan gihapon siya og maintenance, kailangan siya og gas sa pagdilaab ni anang faith nato no sa tong kadasig. But I think we are pretty much the gas, no? Kabahin kami sa gas sa imuhang lampara, Archbishop. So dugang mga pahinumdom og mga announcements. Mukuan pa ko gamay mo dugang ko. Also it brought me kaning paghatag ana. Nindot nga dili barong, dili jacket, dili mater. Kanindot kay sa mga pare nga kay lasing kay ni. Sa dili pa ko dako nga lampara, sa mga lampara sa akong kinabuhi pod. Ang uban nga when I was growing up, nagtubo pa mga igsoon, doon na pa yung mga shining light sa akong kinabuhi. Now, one can say it man sa imong kada experience no, mamagil, pero ang ako yung pagtubo, no, katong first part sa Bohol, hantod sa Davao, no, with all the limitations sa means na mo as a family, siguro may part na to kay the only boy ko, no, only boy ko. Mga igsoon, I was lavish and still am. Sa pag pinangka mo kaayo ko, pinangka ko sa akong family, akong mga igsoon, banda ko sa eskwela ko sa Lupon. That's example, no? Magbiyahe ko sa Bato-Bato to the Catholic school in Lupon. Kaya may Catholic school ang San Isidro. Lupon man ang ito ko nag-graduate sa Lupon. Naminaw karon siya naman makahibalo, nag-graduate ko. 13 kilometers away, rough road kani ato na Ginoo ko. So,
ang abog, mamulbos ka niya. Anyway, inigikan, muli kong Biyernes, hapon, kay nag-board ko sa Lupon. Simple kay nga board ko. Uli ko Biyernes, kuhaon na sa akong nanay kong uniforme. Unya, humula na, Sabado, laba, nya, siguradoon nga mauga, pag-uga, pagka Domingo sa buntag, plansa na, kay mga alas 12, mugikan na po ko balik sa kay jeep at Lupon. Pastilan, Christine, akong uniforme, akong nanay yun, no? Sigurado ko, spoiled ko, akong uniforme yun. Pagkanindot kayo, no? Tanan nga, magulbulo ko na, naunsa pa rin putunos dire, hapit yung hulog, mga gini kayo mawa, pinangga dyo kayo ko, no? Siya mo pilo, dala, kulang siguro sa kwarta in terms of amount, pero pagpangga, milyonaryo ko, hantod karon ka na akong mga pagmangkon, karon muli ko, maugya po na, there's so much love, no? But, why labot niya na, Kristino, ang mga, si Bishop Regan, katong naminaw karon taga-tagom, o taga-mati, sa kaning TSM karon, kung siya na ako, kanang suga dyan, no? Suga. Uguban pa mga tao, si Archbishop Pambutas, rector ko sa seminaryo, siya chairman, ako trabaho na karon, siya ay chairman of the board of bishop sa seminaryo. So, unsa kay tanaw ni kani anhing Antonio Pambutas nako nga unsa si Valdez, but very kind, very suga gid si Mabutas sa kuha, no? So, kana magbantay ta kay daghan na mga tao nagsalig sa atong suga sa kinabuhi. Ha? Tatay ka man, nanay, pulis, employer, employee, higala, barkada, daghan na salig itong suga. Okay? Ang tiwaso na. Now, gamay nga mga sari-sari, ingon nila, una, dakong kalipay na to, of course, na-covered sa GN, ang 2 ordinations, 2 new priests, niya itong August 22, Fiesta sa Mahal Gabirin, Queenship of Mary, si Father Rani B. Magallanes, dito sa Kahilain, San Isidro Labrador Parish, sa Catalonan Grande, na himong pari. Si Padre Max Bainting, may kura paroko, well prepared ang mga tao sa Catalonan. We cannot ask for more. Nindot ka pa preparar. Unya, niya itong August 29, Feast of the Passion of St. John, dito sa Peñaplata, dito man ang GN, no? Patingning kaon na mo kita na po. Katawa, Dixter. Unya, si Reverend Jeric Astang, niya, si boards, mga ikura paroko, pagka nindot sa preparasyon, nindot kayo, mga pare, dakhan niya po ni mitambong, unya, iyano kayo, sama sa skyline, makita ni mo, the love of people sa church, sa mga pare, pagka nindot pa kayo. Unya, sama sa gingon, no? Doon mga miyagi nga pagsaulog, katong September 1, katong launching sa Vocation Month. Unya, kaning September, ingon ako, pagmisan ako, tulugan na nga bantayanan. Ang local, Davao lang, ato, lugay na kayo ng batasan nga, it is a month for the promotion of vocations, local. Pero sa dako nga murag more national, karong September mo ang National Catechetical Month sa mga katikis o katekesis. Unya, doon tayo misa ugma, doon tayo misa mga Lunes alas 9. And then, balik ta, worldwide ni world. September 1 is, katong September 1, o i-cascade na daon kanang gitawag season of creation, but ang yung beginning mo itong giproclaim sa ito Papa, third year na ba karon? Tama na third year. Nga, World Day of Prayer, so word, kalibutanon nga adlaw sa pagampo, alang sa pagmahal, pag-atiman sa kinaiyahan, sa binuhatan, giminugnan. World Day of Care for Creation. Now, mao po na ang kuan, mao na ang
gisaulog na to, kining vocation, magpalayo na, dagan activities. Nga ingon si Father Ronald Arcillas, mag-courtesy call sila. Iya katong nangana, iya patong atabangon kay seremonya sa dito, magila-ila, gid me, manay ko sila. Ang katikis, ugma, si Father Roy, siya man ay lead person. Unya kaning Care for Creation, si Father Bong Dublan, na pa mga activities po pagay mo. Now, on the murag side, sad note, mga igsuon, tingali kabalo ka mo, in taon, usa sa ato mga pari, si Father Saldi Abunales, namatay ang mama, si Mama Lilia, maunay ngalan siyang i-comment na to sa naminaw karon, iampo na to, ang mama sa usa to pari, si Lilia, magampo ta alang sa kapahulayan matunay sa iyang kalag. Kunya na ang wake karon, sipisa sa wake. Haya. Ang haya. Ang haya na sa St. Peter's Panakan. Unya ang lubong karong Monday pod. Karong Monday dito sa St. Mary's Buangin, alas 9 ang funeral. So Father Saldi, pamilya kadung kamo kung makailan na kadung ini nga ato gyud gisibya ang maong very sad nga balita, ang ato lang nindot nga ika-offer nga we will keep the mother Lilia in our prayers, and of course Father Saldi and whole family gining time nga malisod alang kanila. Okay, sa tayo ba na to? O, kato lang po, Dar. So, ang ako lang po is, daghang jud kayong salamat sa sa pag-say yes sa kuha o guban ni Father Richie para sa special nga episode na to karon sa Tingog sa Magbalantay. At ang higini mga ka-spirit, no, sa next Sunday na pod, ang regular nang airing o programa kauban si Archbishop o guban po na itong mga obispo, gikan sa Daytama o si Father Richie Gamaya. Daghang kayong salamat ug maayong buntag. Happy Sunday! Happy Sunday! Spirit FM